A blessed night sa tanan. Ako di ay si Mabing from Zamboanga del Sur, 24 years old. Nag-start akong story nga nakailan ako si Dave when I was grade 6. And kana nga time is akong birthday. And nakita nako si Dave sa among balay tungod kay iyahang mama ug akong mama and iyang papa ug akong papa is close friends. So diha nag-start nga nagkailami naging friend. And kana akong classmate, akong best friend. Since elementary friend na gid mi ana niya. From grade 1 hangtod mi na grade 6. Tapos kapatid akong tawagan na niya tungod kay sa amo ang dugay nga panahon nga nag-uban ni palangga kay nako siya. Ako ang pagmahal niya sama na sa ko ang igsuon, and everything nga naa niya naasab nako. Pwera lang sa amo ang kanabang sa family, siguro sa kanang pagdala pagdisiplina sa family iba lang siguro. Pero sa mo ang makita mi labi na sa school, kung balon tagaan ako siya usay wala niya tagaan pod ko niya usay naa ihatag pod niya sa ko and every time gud nga mag birthday siya ako jud mag-guitar sa iya ako'y magharana kay mo po na ako ang naandan sa iya and silingan na pud kay migbalay. Actually ang pertahan po dila murag nagtagbo lang ba. So, ingon ana gyud mi kadugol sa akong best friend nga kapatid amo ang sangod co-sign kibali. And pag iskila na mo og high school, first year pod siya, diha na nag-start nga kanang everyday na gyud nako makita si Dave. And kanang si Dave, mamansin siya sige din. Ako pod kanang kuan kay ko nga tao manggod kanang maulaw ko ba, dili ko ganahan anang kana bitong magsitawag ana sa mga kuan kan nga magpapansin pod. Maghilom ra gud ko din. Ako ang best friend may mag-ingon nga, na si Dave pansin na pod na. Then hangtod nga ingon ana. Then, nagkadugay amo ang friendship. Nagkadugay amo ang pagkabarkada namon tulo. And, kana nga time, ako ang best friend. Nana siya uyab. And, ang iyang uyab, friend pod ni Dave. Dayon, si Dave, dili ko makabantay na nga mag-court na siya sa ako. Pero, natingala na lang ko ato nga time nga, kanang, masige siya ingon nga, ihatag di ka sa inyo, na may motor ana. Then ako dili ang modili kay naman ko igsuon nga akong gitagad. So kailangan ako tagdon akong igsuon. And ang pag-close pod sa canteen kay everyday nagadala mi og kanang baligya para sa canteen para naapod mi kanang 5 everyday nga yatag sa among parents. Dayon kani ako ang best friend. Syempre brag nalayo mi kay nakauyab naman siya. Kanang mag-uban ng mi pero dili na kaingon nga mag-talk something lagyo na kaayo kay busy naman siya sa iyahang cellphone. Unya kana nga time wala jud ko'y cellphone. Kay naka-cellphone ko first year college na ko naka-cellphone. So ingon ana ka kuan. Dayon nakauyab siya dayon nag-court si Dave nako third year high school, nag-court na siya. Dayon, ako na ko'y feeling sa iya kana bang sa giingon pa nga, in love na yun ko. Pero wala na ko gibutang sa akong mind nga makauyab ko. Kay ako mahuman jud kog eskwela. Dapat makahuman jud kog eskwela kay lisod mi. So mo gyud na ako ang gitatak sa akong isip. Dili sa jud ko manguyab. And bahala na kanang mahigugma ko. Basta dili sa good ko mo mao to nga pag-abot sa time nga third year high school nanguyab na siya
wala man ko ra ingon nga gibasted na ko siya. Niingon lang ko nga taga-isa kog time. Time nga mag-isip ana kay sa pagkakaroon mas priority na ko akong study. Dayon dili po ganahan nga mahulog ko kay din lesser man ko sa among school. So dili ko gusto nga mabiya ko ba din mapabayaan akong grades. Then kaya ning kamot manggug ko para pud sa akong family. Nya akong family proud kay sa ko dili ko gusto nga kana siya mahulog ba tungod lang ana. And wala pa budget pud na sa akong isip nga manguyab jud ko. Dayon naging actually naabot og 4th year. Ka 4th year na ako, naka-decide na ako nga sugto na ko siya. Pero kay kuan kanang nag-ask ko sa akong parents og consent ba nga, ma, pwede na ba ko manguyab ba? Pwede na ba ko manguyab? Nananghid ko sa ilaha. Dayon ang tubag sa akong mama magpapa. Na gusto man jud ka kang muhuman. Dili ka na mo pigilan nga mahigugma. Pero gusto man jud ka kang muhuman. So muna ang natanom sa akong isip. Then usa pa ako ang big winner sa among family. So need jud na ko nga dili man ko kinamagulangan pero anang akong ginikanan nakasalalay sa ako kay every weekend basta wala ko'y klase makita yung pa maagi nga makakwarta ko. So ingon ana ko ka ano nga babae nga kinahanglan na adyo ko'y kwarta. Dili gud pwede nga wala ko'y kanang piso o 5 sa ko ang wallet. Kinahanglan na adjod. Dayon pag human sa graduation may palayo na ko sa high school, naka-decide ako nga eskwela. Then eskwela ko college. Pag eskwela na ko college, nalayo na ko sa amoang dapit. Dayon siya niya na siya Cebu. Then pag adto niya og Cebu, kato nga time first year college na pud ko. And wala ko nag-school diri sa Pagadian City na ako sa North Cotabato nag-school. Afterward, naging kami, nisulat na ko siya, naging kami na, and kana lumalabay ang panahon, wala day ko kabalo nga sa akong pagsugod sa iyaha, anang first year college ko, 2 years na sila, naging sila sa akong best friend. And wala jud ka na bang sulti nga sila na ana, wala jud, wala gyud ko kabati nga naging sila. Then kato nga time kay nakapalit na pug cellphone kay college naman ko. First year college ko palit ang cellphone sa akong mama. Dayon nag-text ako sa iya, then nangayo ko number sa akong best friend kay para matextan ako siya, matawagan ako siya. Then nakabalo ko nga uyab sila intern ko ana nga time kay pag-abot sa panahon nga kanang nalayo na ko mura ingon ato na ang nahitabo ba wala jud koy kamalay-malay nga within 2 years naging sila na di ay. Then akong best friend wala po siya magsulti kaysa yang uyab na magstorya mi manawag siya kaya naman siya Cebu po dato nga time kadyot lang kaayo nya wala day ko kabalo nga nagkuyog day sila. Actually gihatod na ko ako ang si Dave, gihatod na ko siya sa airport kay moadto siya Cebu. Dayon wala day ko kabalo nga akong best friend pod migikan siya diri sa Pagadian City pa Cebu anang gabi morning ang flight ni Dave pali nagsunod ra ay sila. So wala jud ko kabalo nga nagsabay sila then nagsabot na sila nga sabay sila sa flight ana ba dito day sila magtipon. Dayon ako pod nag-asa ra pod ko nga ana blind wala jud koy alamag ba nga kuan nga sila di ay ana
Kaya ako na-focus manggug ko sa school, then sa church, family ana lang, church, school, family, friends, talagsa kung naay panahon. Dayon pag-abot na sa time nga chat akong best friend, naingon siya nga kaslonon na daw siya. Then ko wala ko kabalo, medyo na loading ko. Then kato nga time pag first year college na nako, mga ano lang siguro, mga wala naabtag 1 year, wala na may communication, Dave. Then natingala ko baka ganun dili na siya mag-chat ana nga every time ato siya manawag, mag video call ana, nawala na siya dayon. Gi-block na day ko niya sa FB. After nga gi-block ko niya, wala na pug ko nagkuan, wala na pug ko kana bitong nangita og way nga anang asa siya. Pero sige kog as sa iyang parents, manawag ko nila auntie nga asa si Dave, ante ngano gi-block ko niya sa Facebook usa may sala na ako. Pero ako siyang gistoryahan si auntie nga wala mi nag-away, ana walay nahitabong away. As in kanang nikalit lang jud siya ka-missing, pinakalit, pinaabrap. Ngayon ana. Dayon akong best friend pod, natingala ko kay wala na siya open sa iyang account within 2 years. Second year, third year, ana, within 3 years, wala na siya open siyang account. And ako po, wala lang po kuan. After atong communication na mga magpakasal na daw siya, balik bali, wala ko nagtingog ato. Dayon, nag-add friends ako sa Facebook. Then, ako po siyang gi-accept. Then, baliktad ang name ba. Then, wala na po ko din. Chat sa ako, kumusta na ako. Then, ako na po siyang gi-replyan. Dayon, after sa akong class, nanawag siya. Ako man yung best friend na siya ko. Kaya ako na yung best friend na nawag siya. Nga na siya nga, hi, kumusta na ka? Then, medyo naghilak jud ko kay, syempre, gimingaw ko sa iyaha, sa mga memory, sa una. Kanang yun siya nga, magpakasal na ko, then mag-send lang daw siya mag-send lang daw siya og tawagan na kanang wedding invitation. Then ako pod lipay kay ko kay syempre maminyo na siya no, kisa gibar kada nga di malipay maminyo siya. Yay! Ana jud ko kay maminyo na siya. I'm really proud of you, congratulations ala, daghang kay ko greetings nga akong gisend sa iya ha. Dayon siya nga sige ha, anhibya ha, ana siya kay nagpadala na ako kanang kuan with the invitation. Then ako lang gipabutang diha ana siya. Then kung kuan wala kay kwarta padadaan ako niya pamasahe, so lipay kay ko kay nga na ba kay sa best friend kaslan tapos padadaan kag pamasahe talag sa biya kaayo jud. Dayon pag-receive na sa wedding invitation nga anak kong mama nga na ay gipadala ni mga kuan. Then ako ra pong gikuha, medyo na shock ko ato kay nganong nag-text ang LBC sa ako nganong na wedding invitation, or nag-text si mama early na siya nga na ay kay kuhaon sa LBC. Then ako po excited gay ko naikuhaon basing kwarta. So akong ikuha, pag-abot ako, pag-open ako dito, nakulbaan ko, nagsakay kong tricycle, nakulbaan ko kay akong gibati nga nung ingunani man nga di man ko ingunani, nakulbaan jud ko. Then pagdawat na ako sa brown envelope, nangurog akong kamot jud, nangurog sinwala na jud ko. Then ako lang gi-relax ako ang kamot, then akong self ni-relax ako, di ginhawa kog dako para dili ko makuan matens. Dayon pag-open ako kay mamajoy ngalan sa lalaki, ngalan sa akong ex. Then wala ko kasabot sa akong gibati, dili na ko ma-explain nga ang tanan murag tanang kanabang tibok dagat storm, murag naa sa ako atanan ko nganong siya man nganong sa paghitabo daghang kay kog pangutana. Then nag 2 days wala ko ni duty sa akong internship
Kay sige ako gilak nga na ba nagilak ko sige kay nganong maning anong nahitabo ni sige question ako akong self nganong unsay nahitabo nganong ingon ani man ang dagan sa akong love life. Wala akong gipangutana pero wala ko nag-question ni Lord. I just asked myself nganong naunsa ni pagkahitabo. Dayon wala mi chat ako ang best friend. Wala yun siya naingon nga kanang something basin gamay na lang nga storya wala jud as in wala. Then ako lang gigunitan ang wedding invitation nga imbis kana bang hapit na ko kumuton pero wala ako nagpadala sa akong kasuko. Akong gi-take control akong self nga dili ka magpadala sa imong gibati kay layo kasi yung family yun wala yung makatabang ni magkidaon sa dayon sa pila ka days actually nag-weekend Dave is March 5 dayon ko nga moto na siya kay ko kay nganong ilang kasal March 5 nganong wala niya gi ana ba nganong wala sila nag-isip nga laing date man lang respeton man lang sa ako sa kadaghang date ako apo yung birthday sa panahon pag nga nag-uyab mi sa panahon pag nga nagkaila mi kay nagkaila mi ni Dave birthday na ako kato elementary ko naging kami birthday na ako high school then kasal nila March 5 pod mura kog na ana ba I felt birthday jud ato nga time dayon nahitabo gyud to ang kasal wala man lang as in sorry nadawat nako nilang duha wala man gyud sorry nga na-receive nako nila nga sorry tungod kay nakasala mini mo nga na amigilim wala jud pero ako ra yung gipray ni Lord Lord kanang ipahilo na ko dayon i-heal ako ang kasing-kasing then after sang wedding nadayon ako ang pabagyo natuloy jud og bagyo anang kasal nila anang March 5 birthday pud nako nidayon jud og flight paingon og bagyo kay naami ko sa marketing pero wala ko ning hapit silang kasal wala syempre dili pud ko gusto nga masakitan lang ko then makita na ko sila na I am happy I am really happy para nila I felt pain para sa akong self kay nganong gistay pa na ako ang pain sa akong heart nga sila nalipay man then I should be happy too malipay ko para sa ilaha so muna akong gipray ni Lord nga malipay ko para nila then ako pod maka-look forward dayon at nga kato siya nga mga panghitabo after lang wedding after ko ni adtong Baguio ningot ko diri sa Mindanao dayon naman sa akong graduation ningon ko sa akong graduation nga part good siya ani dinaning kamot ko para niya kay wala man siya kuan wala siya nakahuman ba doon naning kamot ko para sa iya hapod o para sa akong pamilya dili lang para sa akong kaugalingon pod nagrakit-rakit ko sa una anang first year college ko naging kami pa to nga time nagrakit-rakit ko nagapil ko og mga gig kay ana siya lisod daw ang Cebu so mag-send pag ug money sa iya ni maluoy manggug ko dayon katuloging after ko niyang gi-block wala na jud may communication then after silang kasal wala then abot pa siya og pila ka tuig nga usa nag-video ko sila nangayo sila sorry ana then ako pod gipasaylo man nako sila kay nanawag man sila sa video call ana siya din akong best friend ngayog sorry syempre tawa makasala ra pasaylo nako sila ngayon after nako gi-off ang kama na ako na pod silang gi-unfriend para na ba dili na bitaw dili na sana wala na ba dili na ko sila makita kay ako nga to nga time murag sakit pa yun kayo masakitan pa yun kayo kay wala man gyud tubag sa akong mga question nga na at pang nahitabo dayon
di sa Mindanao sa bilang Inabay ang isa ka tuig kapin naduog Cebu. Kadto na ko Cebu kay naman ko relatives. While nang grocery ko, anak na ako sa SM. Nakuan ko kay nganong katulagi katong bata nga nadasmagan nako, nasangkilan nako sa basket, nadagma gid siya. Sige siya nga, mommy help. Ko nga, uy, sorry, nag-sorry ko sa baby. Kay medyo na ano siya, nga nasakitan siya, na kinadagma. Pero ako siyang gipunit. Nung pagdalikod na ako, nakita na ko ang girl, nga akong best friend. Then, ang bata, nidagan pa ingon sa iyang mother. Mommy, yan ang bata. Then siya nga, anak din akong best friend. Oh, you really hurt? Nasakitan ba daw ka? No. The lady is help me. Anang bata. Dayon, nahilom jud ko as in nga murag wala ko na murag wala ko nakakuan sa iya ba, nakamayong dayon sa iya ha, nga siya di ay tiyod miduol iyang husband. Oh baby, nga ana ang husband. Ngayon, na ano ko kay siya di akong nakita, ilaha da itong kid. Ilaha itong anak. Then, mura siya ko kanang, I felt ashamed kay ko ato nga time. Kung sa kadako, sa kalibutan, anong diri pa jud nagtagbo. Anong diri pa mangyod. So, muna ako ang napangutan na, anong diri pa man jud. After, nakakita mi, nagdungo ra jud ko, then nag-excuse ko sa ilahang tatlo. Nag-excuse ako na nilakaw, then gawas ko sa SM. Then uli ko, lapo-lapo. Then ko nga, maabot man jud ang time, Lord, na magstorya mi sa lalaki, pero dili pa sa pagkakaroon. Kay para, kana ba, nakimkim pa manggod siya. Ma-relieve na ko. Ayun, latest lang atong March. Wala ko nag-expect nga kuan. Pag uli na ako, ikan ko Davao. Tinguli ko sa mga. Ayun. Kay judge ko sa search. Dito na ako nakita. Mura ko nakulbaan. Kay daghan tao nga murag naglili sa ko murag nay tao gid nga yung lalaki nga sige tan-aw na ako. Ana ba? Mura akong na-shock ka na ba? Kung sa man yun doon, sa man yun akong gibati. Then, imis matindog na ako kay human ng search. Gitawag ko sa ko ang batch. High school batch. Nga siya nga, hey batch ka nang, nako ikuan mo ba? Kaya na yung makigstorya ni mo, siya. Mura nga ako, mahaking saman nga. Siyempre, mga kaila ragod halos, no? Din siya nga, basta din, nilingkod ko din, hindool siya, nasya ko kay, kuhala. Ako muna din ko, uy, si kuan man din, poga, asay, gahilom rajud ko, nagpaabot ko nga mustorya siya. Then, nang musta siya, siya nga, kumusta naman ka? Yung ko nga, okay ra, salamat sa Ginoo kay kuan, kanang stable na dayon ingon na akong life karon nakagipapa-eskwela na dayon tabang na sa kong ginikanan ana siya nga proud kay ko nimo ana siya. Then nalaga dungor ako din anak pud kong ikaw kumusta imong kaminyoon siya nga ang lagi na dili jud daw malikayan nga mag-away-away ana. Ingon po nga natural naman nga mag-away-away ang asawag bana. Ana siya nga kisa man imo uyab karon ana siya ko nga wala kay nagpaabot pa ko nga magstorya ta personally dayon mawala na ang kuan, mawala na ang kasakit sa kong dughan. Then siya nga, ha? Nga dong wala ko ng uyab. Iko nga,
nagpaabot ko sa panahon nga magstorya ta. Dayon nagstorya mi. Then nangay siya sorry, niluhod gud siya. Nangay siya sorry sa iyang nahimo ana, labi na sa akong best friend in behalf daw sa akong best friend. Nangay siya sorry. Yan po ko nga kuan napasaylo na ta mo. Iniinom po ko nga kung gipaabot unta ko nimo, okay na unta kaya tong kinabuhi. Dili na ka maglisod ana. Kay ako mo tabang man jud ko, motabang gid ko. Moto medyo nahilom siya. Wala na siya nagtingog. Ningon lang ko sa iya nga salamat kay akong wish nga magkita ta nadungog ra jud sa Ginoo. Gyud gi-grant sa ako nga magkastoryahan ta personally. And karon I am happy kay okay na ko. Ako anang napagawas ang ako ang kanang pain nga akong gidala-dala. Then nabati pud nimo ako ang side. Dayon guman na mo storya, nilingkod siya. Kuha siya beer. Gainom siya ana. Dayon pila ka 1 week abot og 1 month usa siya may balik sa Cebu. Dugay kay siya may balik sa Cebu. Then ako wala na nga time ming lakaw ko ming adto ko Cebu kay vacation time naman pud na. Dayon kana ang learnings kay mas maayo jud nga kuan makapasaylo ka sa tao kay gaan ang pagbati. Dayon dili mo abot sa point na magdumot ka sa usa ka tawo tungod sa kasakit. Kay ang tanan na may purpose nganong nahitabo to siya nganong ingon ato ang nahitabo. Dayon I am happy. I'm looking forward sa akong journey, enjoying my own sa ko ang own nga business ginagmay. Dayon sa akong work ana and ni Lord nalipay ko sa ako ang na-establish sa akong kinabuhi o sa akong mga achievements. Kay dili mahimong success ang usa ka tawo kung walay failure. Dili mahimong success ang tawo kung dili labanan ang rejection. Dili mahimong success ang tawo kung walay learnings. So I am very happy, looking forward na binigid sa atong attitude, good learning and listening attitude kana. So mo gyud pinaka the best formula. And sa atong self i-take control nato nga ang Ginoo jay mo form ana. Ang Ginoo gyud na ay formula nga mo mold sa atong kaugalingon. It's not about the pain nga atong gibati sa atong dugan. So I am happy sa tanan nga nahitabo sa akong journey. It was a very according pa sa verse sa John 34:18, and it says, "The Lord is near to the brokenhearted, and He is with you always forever." So whatever na may taibo sa imong life, sa atong life, na magisi, madugmo ka tong kasing-kasing, God is with us. And God is with you, God is with me. And God is everything. Ma-fix gyud ang tanan. Tagaan jud kag kanang good mindset para to think nga dili jud ka pasagdan niya. Although mubati kag sakit, it's a natural kay tao man ta. And kana siya nga pagbati, reality na gyud na siya. Maupod na ako ang atun-an sa akong journey, sa akong love life. And hopefully kanipod siya nga story. Mura siya gidrama at mura siya gidrama nga story
But this is true sa akong life story. Nga makaingon ko nga, Lord, grabe ka wonderful nga story nga imong gihatag nako tungod kay nakabangon ko, nalig-on ko, ug mibarog ko. Ug karon nakita na ko ang result. So, He is with me forever and He is alive. And I honored Him. I deeply in love with Him. Because in everything, He is with me. So, thank you and God bless sa tanan. Have a blessed night.